nene painit tugnaw kay panahon. Ano man sila ya? Sa ko, Kuya pun. ipaman lang sa kuiling doon. Ako lang sabi kay kami nagigaya uhaw na kayo. May style ya. Ano ya ba? Lami agis ng duwa pa oh. Agis kayo. Dako-dako lagi din mo na iba lagi kapit mo na rin to sa bugos. Oh, himor ang ng tubig guro-guro. What is money after all if you have none? Ay! Sa may naanay diri sa inyo are? Invited din eh. Ambo ka nini agad nalabyan to nako dito ganina wa pa to nako giingnan kalit na magtungad oi. Guys, grabe imong signal ba? Nakita na ko nag-Facebook ko ganiya. Oh, kita na ko. Uy, bulutan. Ni receive ko notification nga. Kuha sa tubig wala Ay, dito ba? Happy birthday. Kita din yung may idea. Murag wifi sa balay. Taas kaya na siya smelling power yun basta ni nanay. Basta yung Labi nanay na ni ganito. pulutan alawan na pulutan mo ron di ba mauna na. Kok ko badai ka nito. Bago ini. Bisa lah ada itu. Lami ada. Bin po bin. Sila sa ito sa kay oh emang gano. Ano ka pancit part? Hindi. Ito luan. Mac Edward na sa pagluto. Oh. Ba? Lami kaya na kay ini gumagtimpla na ang sikreto sa pagpalami ana tuthuan ano ba? Ha? Tuthuan. Ano nga? Ano nang lami? Ganahan di kagkaon ba? Wala sa una yung kaon dito ang hugat. Kano ko bang hugat saan eh? Pero tepe ato kini ato may no pulutan ba na ato ay ko. Mo dala panghapon ni mo. Una nga. Uy, pulutan na uy! Buta na! Usa man nga! Usa man mo! May mo man siya Imo man yung i-invite noon nga! Pag abot ko ning lugar at 2004 mo gani grabe kay kimbanggita ka ng bulutan. Bulutan! Palayo ni Sayabi! Palayo na! Ako na ba? Oh, gawa pa gani nang iya, mo nang iya. Grabe mo! Mong i-invite doon! Wala! Pasas ka! Kuha sila pulutan. Nagamay mo pulutan. Oh. Grabe yes. Kaya ni mukha. Sige part! Dati wala. Wala, ito yung American. Uy! Ikaw hindi kayo musili dyan pa ito. Hindi mga ayaw na. Lumiaw na para tong inilaw ah. Hindi mga ayaw na. Oy! Na oh! Na oh! At katupulutan giayo gilipat sa matag kadali. Grabe na rin. Wala na. Bayan ang urot! Ha? Hay ero nga kita nga nakulasi mo hungit. Hindi pa kaong zero kay Part Gordon! na tupulutan wa. Ay pamangul kay likado ra diri. Wala part! Ay tayo na part! Siguro at hindi pa kaong gutom na rin! Ang ganun si Kamakson Pin! Grabe. Grabe ka na ba? Nga yung pong gi-invite mo. Kani ihatag ni mo dito dapit tag saray boarding ani ba? Di mo na tapon. Di ba? Ano yung pong gi-invite nga? Ano ba? Mo na kung dili ka na siya. Invite ka naman dyan. Eh maski invite to ni Mogde kay ang smelling power na ba? Grabe kayo ano?